Mga kapuso, gipaabot nga masinati nga panganurong kalangitan o katag-katag nga pagpanugdug ug kilat sa pipila ka bahin sa Luzon tungod kini sa naglihok nga southwest monsoon o hanging habagat. Matod sa PAGASA, maghatud kini og mapanganuron nga panahon sa palawan o magpanugdug usab og kilat sa kasagwang bahin sa Luzon. May nabantayan karong cloud clusters sa panganuran tungod sa easterlies nga gipaabot nga magdala og mapanganuron nga kalangitan sa pipila ka bahin sa Kabisayan ug Mindanao. Subay sa kasayuran sa Metro Weather, masinating halapad nga bahin sa Samar provinces ug Central Visayas ang kusog nga pagpuntak sa uwan, samtang katag-katag usab ang pag-uwan-uwan nga gipaabot nga masinati sa Leyte hangtod karong tunga gabi. May kahigayunan usab nga ang pag-uwan-uwan, pagpangilat ug pagpanugdug sa ubang bahin sa nasud.